man awan dawe aba magsina kadada ta iti may nga aldaw in kanay dalit iti sakit ni labanam ni patay ayat mo di umadayo ngem manian nga ulpit ni gasan tapilit nga iniadayong naka anya pa'y serbi tibiyang taawan kan dito'y dendag numat mata taladawan kasman idi kalman nga dakat sibay ko apnuan ayat ken karayo ngem manian nga ulpit ni gasan kapilit nga iniadayong naka anya pa'y serbi tibiyang taawan kan dito'y dendag ngem manian nga ulpit ni gasan tapilit nga iniadayong naka anya pa'y serbi tibiyang taawan kan dito'y dendag itan tawan kat dendag iliw ko barat arakok mo sa dinno manti ayan mo di ako pas patig ko ken ka ngem manian nga ulpit ni gasan tapilit nga iniadayong naka anya pa'y serbi tibiyang taawan kan dito'y dendag